Mayong untuk kanatuntanan, welcome sa atong laing edisyon sa atong itulumanon ang katulikong pagtuo sa gihapon ng inyong ubos sa sulugoon sa Ginoo. Brad, yun yung gapo dipensur katuliko maging uban, usap ka ninyo karong kautuhon. Oras maghigalat, 35 minutos na, man magalabay ang alas dosis kautuhon. So may unto, sumusuki na itong mga viewers, labi na stamas na abotan ng itong panag-live. Mayong unto ninyong kanan. Unya, atong tubago ni mga igala, ang tawag aning ni ang wali ni Daryl Villanueva, diin gibirabirahan tagtinood niya. Kunya may tungod atong iyang gihatagan og komentaryo ang tawag aning ni ang mga saksing Jehova nga nanuroy unaa dito sa tawag aning ni ang sa sementeryo nga nagapod-apod taon og mga ni ang balasahon sa ilaha nga mga pagtuo unang tagaan ato ning pagtagad. Kumandama nga ni nga itong mga pagampo. In nomine Patris et Filii Spiritus Sancti. Amen. Ave Maria, gracia plena, Dominus Tei, cum benedicta tuan mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis, peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filii Spiritus Sancti, sic ut erat in principio, et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. In nomine Patris et Filii Spiritus Sancti. Amen. Okay. Gawalan si Daryl Villanueva unya okay ron tatog niya tag sa komentaryo sa tawag aning ni ang saksing Jehova dintong kasinamok na sa sementeryo. Pero kining ni ang atong dagaan ning pagtagad kay labas pa jud kayo ni unya ato lang ning gisibor the moment ning panahon nato nga mag-live ta tungod kaya unang-una mahapit na ni ma-expire ang atong Lord sa PLDT niya ikaduha. Karon na ginsud po na nagkalugar o taas-taas na panahon kaysa una dihang napatay trabaho mapresyur mong taog tawag aning ni ang guwan mapresyur mong tagtawag ani ang live o kadawon o niya usahay mahapon o di kita guwan ba mining karon bisag unsang orasa pwede na ta. Okay, so ang mauna siya ang tagaag pagtagad nga mga pahayag una ang tawag aning ni ang sementeryo mong God kung mag-isgot ang sementeryo is all about sa Grego na gitawag nag kwemeterion o tipasabot ana is sleeping place. So diha na to ay panglubong ang mga kaigsuunan na itong mga matay o, ang gobyerno nihatag ana o tawag nga luna nga para rabi na sa mga lubnganan sa patay. So ang katoliko is tawag anini ang naglubong sa among mga minatay na agyong sementeryo. So natural suhid lang po ng mga dili katoliko kay sementeryo good public mo na o ay problema na kay gawas anang gitawag na to og private cemetery na panag-iagos katoliko. Pareha dito sa Sumbunga City ba nga naaya public naaya tawag aning ni ang private cemetery dito nga og dili ka katoliko di ka pwede malubong diha bisan pag magluhod-luhod ka sikyo. Ha? Ka pwede dito malubong labog na mong minatay asa na dapat ninyo kung anon. Mauna dito ha. Now, ang naitabo aning ni is tawag aning nanulod ng mga saksing Jehova. So pagpanulod sa mga saksing Jehova, mutong doon ang mga Catholic faith defender dito nga lihatag yun og mga pagbadlong sa ilaha. Atong itagaan ni og live kaganina, ang reaction atong tawag aning saksi ni Jehova. O niya karun, the live ni si Peter as tawag aning ni ang si Daryl Villanueva, o kita may ayaw bira-bira ano yung itong live. Mayo nga po ni Brother Paul Bailosis o si Brother Jomel Tapdasan na Martinez, si Brother Lele Obensa, Brother Ramon na Mapaloh. Mayo nga unto ninyong tanan niya si Prince Dominic Ugali, si Brother Misael Ortega. Mayo nga unto ninyong tanan. Okay. So maingon taog ga sementeryo is kung private alam intindi dugo mas katoliko
Maubitan lang nga na ay mga private cemetery nga para ras katoliko. Naasay mga private cemetery nga para punas gitawag na to og katoliko o dili katoliko dayon ikaduhan na magbayad ka diha inig musuda na kanang inig magpalubong. So alam na kanang mga private kasagaran is kadto man ang mga ingno nato nga mga dili dito pareha ng minteryo nga naa sa tawag aning ordinaryo lang nga nagko kay mga pancho nga buak na ning ubang mga seminto dito ang ubang gipagbungot na kay kanang tawag aning ang private cemetery nga ang makita nato is ang lapuda lang dayon na bulak na wala na gali cross nga tindog yeah. So mauna ya tawag aning ni ang kining kuan kining ni ang tawag aning ni ang mga private cemetery gawa sa gitawag na tong katoliko. So ang nahitabo is kato is public to siya nga cemetery. Now matod pang tawag aning na matod pa sa tawag aning ni ang wali ni Daryl Villanueva nga ano wala man to pahawa ato nga maninda dito kanila nindag bulak nindag tubig wala ka na pa yung mga saksi gipahawa ka, nakadistract man po itong nanindag bulak maninda o ganang tawag ng mga kanila mga tubig gudan pong mga baligya dito wala man saksi may giinitan wa may problema ba maligya kag bulak sinakoda maligya kag tubig ginalun binaldo da wa may problema na di man mo abubon da. Pag in terms na kalag na gani ang madawit aning pagtuoha, abugon yun mo. O sa may gano'n ni San Pablo Magto kay Tito, sa nato, ang Tito Kapitulo 1, versikulo 3, hindi maklaruhay tani. Kay malibad taon tos Daryl, kay ako na masaktog approach sa Catholic faith defender, kay grabing kasaba. Sa nato, sira. Og tinuod ang iyang gisulti busa badlonga sila sa walay pugong-pugong aron makabaton sila sa hustong pagtuo kinahanglan nga badlongon sa walay pugong-pugong kung mabadlongan mo ayaw mo kalain kasi San Pablo may ga-advise ana di ba ayaw mong kalain mabadlungan mo. Wa may problema sir, na maligya dito ka ng tawag aning bulak, o managibadlong na mo, kaya naman, wala man nangunsos pagtuong katoliko. Unsay tawag aning niang kontin sa ilahang pampritong gihatag, naapabay paglaom ang mga patay nga mabanhaw? Di ba dapang binuang na? Kung katolikong hilang nga mura, gibisitag mentoryo, kay gidalas barkada, nga waganay simba-simba, baka basaad to, sigurado, tikangtang ang kalag, mailad sa ilaha. Therefore, basta kaming katoliko, careful jud may kaayo aning kalag. Gaampo pa manggali may nga ang kalag unta ni Tarpulano, Tarpulana, madangat na unta sa kaluwasan na naapas purgatorio. Pero, ang tawag aning ni ang naitabo sa mga saksing Jehova, nangilad silang tao eh. Dapat mahuwaon. Ang sa mga tawag aning ni ang o sa may tawag aning o sa may pulos anang ni ang kanang gitawag bitaw ninyo nga sa may purpose ana nga di itanong po manggid ninyo og kalag-kalag uno og dos kadagang katoliko dito aron dagan mong madami suma sa kung ginon ka ginon sa kung lag pwede raman mo ana magsige mong posting dito anang daplig dalan kanang nasayway ba nga layo kas minteryo atos na magmerkado may mo ana atos public market sa kanang ang mga sentro gud anang ugnamo sudad ato sentro sudad at bang bakaanan ang mga employer at bang bakaanan punsa ug sa mga dagko nga mga department store da pwede mo na so for the sake gani ina tawag aning ni ang kini ni ang tawag aning naas mentoryo that is another version of story lahi na sida siya nga gitawag na to og istorya nga kanang mangilad tag tawo mangilad tag kalag ingon pa niya nga okay ra man na muhatag balasahon aron matud pa niya dapat kuno ikalipay ninyo ang muhatag og basahon mga Catholic defender oy problema manghatag og balasahon katinawan sa pagtuong katoliko ginama sa mga Catholic defender okay na walay problema. Kay amo ng pagtuo, amo ng doktrina, aron pagligon sa among pagtuo. For the sake na laing relihiyon ang manghatag, binuang na.
Kung hindi may malipay anak, kaya naman kalag ang okay rin na sir, mailag tas gawas nun, kinabayran rin na. Palit kag bintil pin ba, tag pesos kilid-kilid, unya dito suroy, 100 imong di palit, okay rin na mailag ka. Kaya mabayran rin na, pero kining kalag mo'y atong mailag sa delikado man eh. Muna kaming Catholic faith defender, careful mo, basta kalag na ang hisgutan. Unya ka nun, unsa may content at tuli ang walay makrelihiyon magkasalban mo sa langit. Hindi ang relasyon ni mo sa Ginoo. Wa ka relasyon sa Ginoo. Na ka relihiyon. Asa man ka nakabaton o relihiyon. Asa man ka nakabaton o relasyon sa Ginoo. Di ba damas relihiyon? Okay. So, pag imong gani nato nga tawag aning ang balasahon na dili iyas katoliko. Kung halimbawa, gabasa-basa nung di ang laing relihiyon, ang kaning katolikong hilaw na nakakuyog rag minteryo o nakaapil o simba dito kay Gamisas Father dito sa minteryo. Darius anak, wala na. Uy! Wala na doon paglaon na mabuhi ang mga patag at sayot gabi ay ni katoliko. Masa, gikas pamplit sa kwan, saksing Jehova na apamagani ko din ako sa luyo. Masa, ang sa desisyon sa kalag, magpabunyag na lang kong saksing Jehova kamali ng gidoktrinas katoliko. Di ang resulta, anak, mahulog na ang resulta, ang kalag ni mo is delikado. Alawot. So, okay na mahulog ni mong kalag. Tanawag yung turbo aga o saksi. Wala man ni manudlo nga ang tao malamit. Masa may inyong ditudlo? Ang mga tao may impirno? Muna inyong tawag aning nangkwan. Ano, ikaw na, matod pa niya. Ni sa live, ako maning di subaybayan iyang live karon is, tawag aning ni ang dia naaman tay freedom of religion sir sunod lang kasunod sir kay na komentaryo pagkos imong live sir o sa sunod na lang sir kaya mawala ning ato ang concentration diri sir ya mahulog ta ani bagsiring sirig ani sir sa sunod na lang anyway om tag hisgot hisgot ani abot pagtuo sir so kanang naaman tay gitawag og freedom of religion gapo no kung ato sabto ning freedom of religion nganong magsige pa man magpandalis katoliko? Nganong magsige pa man magsangyaw sa katoliko nga naas bukid-bukid? Ha? Huwag mo kumadlok ni mo sir, pero i-timing lang panahon sir. Huwag kumadlok ni mo, kaya nadlok ko ni mo sir. Huwag natin kagisuklag debate sir, katong imong challenge na ang gibasa is allegation, ang conclusive, ano mo gibasa. Now, kailan ni ang tawag, aning ni ang kuan? Tawag aning ni ang dali lang ha kining giingon bitaw og freedom of religion kung naa tay freedom of religion pasagda ng katoliko magunsa na sila da o ganong magsige magpandali og katoliko kung kala atong i-apply ang freedom of religion ganong Brad binuang ng katoliko Brad duro mo ganong magsige magpanghakot og members katoliko. Wato ninyo 600, wato ninyo puto, wato ninyo grocery, wato ninyo sa inyong mga librong binakbot. Freedom of religion mong kata. Nasikitan mo, sir. Dawata lang kamaturan, sir. Saan ba magiging mataman? Namang kata, freedom of religion. So, ang freedom of religion, nag-iingon niyo muna, anak, sa tawag na to, aning balaod sa atong, kini bang itawag na to, balaod sa Pilipinas ba? Constitution na siya, sir. 1987 Article 11 Section 6 na naatay gitawag og freedom of religion kay ang taraan tag freedom of religion na mupili tag unsang relihiyon na ang atong sundan ikaw nagpuyo na adire ni ining Pilipinas asa man agasugod yeah atong basahon ni nga Philippine History and Governmented Edition Chapter 20 143 The Bible and Religious Freedom the greatest legacy of America katunong pagsunod na sa American heritage sana tawag aning ni ang kaninga human sa tawag na to aning Spanish colony the greatest legacy of America was to bring the Bible religious freedom to the Philippines during the Spanish era only the Catholic religion was allowed in colony but under the Americans the Filipinos become free to choose their own religion and especially and to have and to read the Bible. Kuya ning sa unas mga kastila kay ang pagguberno sa kastila wala labot ang istasyon na si Ginoo ha. Kaning subang katoliko ba? Wala labot ana.
pag dili gani ka mamembro sa tawag ani ni ang simbahan Katoliko, bukdon ka gobyerno sa una. Mao nay ilahang balaod pero ang Katoliko wala magdoktrina nga pangbukdon na sila ha. Itagaan man tag freedom gani. Sa atong simbahan. No, diya, basahon na to. Atong basahon na. But under the Americans, the Filipinos become free to choose their own religion and especially and to have to read the Bible. The other Christian churches were allowed. Methodist, Baptist, Episcopalians, Pentecostal, etc. Isabelo de los Reyes and Gregorio Aglipa started their own Christian denomination, the Philippine Independent Church or Aglipayanism. Even non-Christian are allowed to free choose their own religion without being arrested or persecuted by the government. The Muslim and mountain tribes are no longer treated as enemies in the government as plain as true Filipinos also. Maun eh, ang freedom of religion na giingon sa kasaysayan. Mabitan ng litungha ng Article Number 87 Constitution sa Article 11, Section 6 na naatay katungod mo pili unsang relihiyo na ang atong pwedeng pasakupan. So kung nipili na Romanong Katoliko, kaya maumang din na ang gitukod ni Kristo, kung i-under na ito nas balaod, ayaw magsamok-samok sa Katoliko, kaya naamang gatay freedom of religion. Kami nagsamok-samok ba sa Seventh-day Adventist? Nagsamok-samok ba sa Saksing Jehovah pangagni dito? Wala, di ba? Kusang loob po silang lumapit sa simbahan Katolika. Aron nga magpabunyag. Wagad mo, mangilad o mga tao nga tawag ganing niyang kamo, mauni ang binuhatan, huy, paghawa mo da, mauni anak, wawan mo ni nana, sir, dipungkos na mo ni mga tao, naami mga simposyon da, yes, wala problema na, naglukat pagaling permit ng uban, dapat ay mga simposyon da, wali, sangyaw tada in public, kamo gani, sangyaw-sangyaw pa manggali mo in public, bisag wala mo'y authority, gikas Ginoo. Ang sa'yo nanglantaw sa wali ni Warren Basiril, iro, katutuyo katong kilid. Natural naman na, Diyos Katoliko, naggan kayo, masuko pa mo, mga Katoliko, nga nung daggan kayo o tawag, aning ni ang nanglantaw. Ha? So naaman tayo gitawag ha, na itong freedom of religion. Ayaw na mo pang Diyos Katoliko. Ang dapat ninyo buhatin, kadtong wala masangyawin ni Kristo kay matod pa ni San Pablo, nga tawag aning ni ang matod pa ni San Pablo, di na may kinahanglan mo sangyaw ni Kristo sa mga nasangyawan na. Ha? Ay, laugaw rin kaming imam, sir. Nag-caption man tabi niya about pagtubag ko sa imam ko. Nag-komentaryo ko, sir. So, sunod lang na, sir, ako mag-isgot-isgot at pagkao, sir, kayo. Nag-komentaryo ko sa inyong mga wali, sir. Kung nasakitan ka, sir, kwanta sila, sir. Pag live sa game mo, sir. Sa sunod, schedule na ito na, sir. Okay, mabalda man kita very good, sir. Kaya nangomentaryo ko, unya ikaw po, magsige po ka o argumentos ko, babayan aning live. Sa sunod na lang na, sir. Ito nung na, kanang tawag aning mag-isgot-isgot tas pagtuo. No! Natural lang naman ang tawag aning nag-binot-bot. Wam tag-binot-bot, sir. Tinood man yung atong resulti with dokumento man eh. Kung nasakitan mo, aguanta lang mo, saan naman mo, gitukod o gano. Ang mga gandang reliyon, di gitukod-tukod o tao, nga nung anha, pag mo sa resultas palpak. Di ba? So, aguanta lang sa, kaya tawag namin, usaon to man nga, may alam mo, pero, sa kanya, pagmatang, lahat kung dili aman di na sila mang Danis Katoliko, sir, di po na sila magkakwarta, sayang po na ilang 10% nga. Mauna! Ha? Nga niingon pas Daryl Villanueva, matod pa niya siyang wali ganina nga, kanang mahadlok ko no siya, o mag-comment, mahadlok ko no ko kung mag-comment siya sa akong live. Ha? Oy, kung nahadlok pa ko, ano ti kagisuklag di bate? Ang imong gibuhat, limbong kayo. Ang gibasa, ang allegation statement, ang conclusive, wala basa ha. So, limbongan, juga. Yan, naarabas Biblia, ang mga yawa, limbongan. Disgrasya, juga, sa papa ni mo, ani. Ngayon, sir, hilaw mo mong katawa, kid. Ano atong katawa, sir? Kalitra tag katawa, bisag din tag kakataonon, kaya nga naman, tawag, aning niang, palitunon kina itong katawa, sir.
Gusto mo doon kina itong katawan. Okay. Napailang kauban ganin na ni Sulod. Yeah. Naikas ako no, manisulod ko no tas programa ni Warren, ani ni Ariel Amores na hubog. Ko, wata mahubog ha. Amot, palahubog mo di ha. Ayan, nagiamong. Kay never kong nagprogram dere na nahubog kong kasuka-suka. Di man niya parehas inyo ha, sir, nga magprogram ko no, galong sleeve, nakaniktay pa. Asa mas biblia na, maglong sleeve, magniktay, di magilok-ilok, magbiblia. Kung biblia ang basihan. Oy, kamo, makatag mo statement, labo Japan mo ba? Ginoo ko gudan sir, asa man ni dapat set out from Kabuang, Surigao del Norte, Kabuak, Kaukas, eh? Kuwag ang Surigao del Norte, taga Surigao, marajaw na buntag sa ijo. Umantag buhat-buhat ni Judeha, gikan ni Rolando Onjikwe, Alaan. Di rin na dapat sa concert. So, wala na bro, kaya tawag aning ni Angya. Daghan bang kag-viewers kay Yalag Gilangaw. Ambot na lang, wala yung ganahin. Ako, may problema ko mo. Lantaw na ako. Pagkaula raman ka, nagkaon na ka, sir. Balonin mo, kay guwapan mo manood to. Hindi, ayaw mo pandamay. Munang mangila dalang mong tao. Gisulod na ang mentor yun para gahapon. Saksi dugo. Gipicturan po magaling na ko to. Gamisa si Father John, ha? So, respeto ay lang ta, sir. Kakalihukan man is katoliko, sir. Ang pastor sa Baptist, nako kay trumpa, ginool pag ibito sa chapel. Dungog kayo, yaw-yaw siya dito. Then, atra, kung minaw ito sa pastor, liadto ko kay unang-una na ko. Kung sana po buhato na niya, makabalda ta, makababag ta. Wa man, mura mag-irong buwa na namibat. Sa man eh, na naginot na lang yung mga tao, Diyos mentiro, apay mong walihan ng mga kalagda. Papay tabang nga niya nagampo ng mga kalagda na aspurgatorio. Napo may katabang si Ginoo. Ana nga, nakadistract mong Ginoo. Na maingon pa ng uban niya, asa man ang saksi ni Jehova, ana nakadistract. Wala mo ka basa-basa balaod sa gobyerno? Revised Penal Code, Section 4, Crimes Against Religious Worship. Naana sa Article 132, Interruption of Religious Worship. Nakabalda, gid mong tinuod. Kung namaligya ramagmangga, diha, check way problema. Kung namaligya magmamon, puto, diha, check way problema. Namaligya magtubig, check way problema. Namaligya magbulak, check way problema. Namaligya magkandila, check way problema. Pero for the sake na wali-walihan yun yung mga tao, taga-tagaan yung mga pamplito, ayaw magtabawata, anak. Basta kalag nang ma-involve na mo anak sir, kami nga mga masayod sa kamatuoran o dili ni kabalong mubadlong anak sa mga taong wa masayod ay gitawag nag sin of omission, bugat na nga sala nga kami mismo ang manubag anak sa Ginoo. Okay, ito mga hilaw-hilaw, nga murugway pakialam sa pagtuo ba? Sandila na sila, di mo na ito na iyong pasagdan, kitang masayod. Ha? Okay rin na, nasagitan mo sir, guwanta na lang, mingon pa mo, gatawag, aning ni, ang mangisyo pa mo, nisulod ko na ito slide ni Ariel Amores na hubog. Pasti lang yun, ano sa aming taong tanay, tabo, anong, kasi siguro ka nang muratag hubog mo naman ulti, muna ko ito. Unang, ayaw ko may tao, sumala lang sa inyong nakita, unless and until nga mo admitar siya ninyo. Mura na kung kamo, nagkakita mong tao galuhod-luhod dito sa ribulto, dahil daana, may nga namag, ha, nagasimba, nag-dos-dos. Nga no? Gi-admitar niya na dos-dos na, kamuram na, maunang, sakal ba? Ipadpad sa mus inyong, ipadpad sa mus ginoos impirno tungod sa inyong huna-huna nga wala magkadimao. Utok gamiton, kadya ta, magsugod pagpagkasala. Ayaw hukli ang tao, sumala alas nakita. Ninyo. Nang looy kayo, wala mo kasabot sa inyo teologi. Balo, kumantay din ay teologi ng theology ng mga Seventh-day Adventist. Bintaha pa ning Pentecostal, sir. Pini apaya tawag na to aning libro sa ni ang Pentecostal, Foundation of Pentecostal Theology. Balo, mahaba pong kahay Seventh-day Adventist Theology. Ha? Sus, ginoo ko.
So may paya maogani na nga SDA may kay gigamit na mo ang among utok. Kung gigamit pa nagsakto ang inyong utok, nagkatoliko na mo. Tumod kay wa nimo gamit ang sakto ang inyong utok, nisulod mo sa simbahan na resultas palpak nga murag uhong nga resultas kilat. Oh, Seventh Adventist na organizer og 1863. Whereas ang tawag na to aning Tando Iram na organizer 1854. Maguwang kay Tando ay ninyo ana. Ay, Ginoo, galing siguro may kalibutan. Kanus ang muna abot dari sa Pilipinas, kisang tawhana, responsable sa tawag aning niya ang kwan. Atay, sure ka, Katolik, ray nagkasulod sa langit. Ikaw gaingon, dili ako. Si Kristo ba, gipangutana siya sa iyahang ni Poncio Pilato, ari ka ba di ay? Sige to ba ni Kristo, giingon mo. Niya, naabag kayo tinuod sa Roman Catholic Church na palpak man gani. Asa may palpak? Nagay kong isa ka mo ang palpak. Kahingin ng simbahan, sumala sa atong dokumento din ni resultas palpak o niya ang deklarasyon gani sa tawag na to aning niyang sao na to ning Seventh Day Adventist Church belief ninyo. Yeah, sir. Na Seventh Day Adventist Church, one of the largest and fastest Protestant missionary organization. Number one, Protestante ang gitukod ni Kristo, missionary organization, dili, nabagsak na mo anidaan. Ang pangutana, unsa may Protestante? Atong basahon ng ilang tawag anini ang libro nila sa hitabo sa katapusang panahon. Para tawag anini ang magkahibalo mo unsa'y Protestante ba? Kini nga ato good sir, si wala ni lipon-lipon, bumabito ni giingon ni tawag aning ni ang Jimmy Ranises, mensahe yung wala lipon-lipon, diya, ang mga Protestante sa Estados Unidos, apel na mo, kay nagsugod ng gumug Amerika, na nangapanguna sa paghatag sa ilang mga kamot, sa hawam sa pagkupot sa kamot sa espiritualismo. Kamu di ay ang naghupot sa Espiritu Siyawa. Iya, sa nato ning ubos. Sa kalibutan sa mga Protestante, ang dagway sa mapuntas na mananap. Mauna, na kung gigamit pa ng inyong utok, na katoliko na mo. Waman ganitan yung utok, diharagin mo. Resultas lipat pa. Resultas palpat. Uy kayo, yan iapas isa kalibro niyong gisulat ni White nga nag-great hope nga matod pa sa tawag aning inyong libro ang Protestante nga simbahan is usa kadako nga kangit-ngit mo nang normal lang mis inyo hani mag-profile-profile mo ang tawag aning niang mga walay-walay dagwal ba kangit-ngit mo mag-imos alikitran ani. Gidamit magka inyong utok tagaanta ka. Sakto ba ning imong paggamit sa imong utok? Yeah. Sao nato ni sir para tawag aningi ang baka balanse ka ba kung gigamit mo din ang imong utok? Yeah. Sao nato sir. 52. Sa 54 sa hitabo sa katapusang panahon. Yeah. Sao nato. Ikaw kapirnao mga Adventista. Kinsa adunay dako nga kahayag nga gibayaw ngadto sa langit. O, dako nga kahayag gibayaw sa langit ha. Dili gyud gamay nga kahayag, nako gyud nga kahayag na ang ikaduha gibayad pag sa langit. Yeah. Sa punto sa kahigayunan, gisugba ngadto sa impierno. Disgrasyang Seventh Day Adventist ani. Basahon na ko ning inyo pang lain nga pahayag sa inyong libro. Feeds 213. Basahon na ko ni. Diha sa mga Katoliko, adunay daghang hilabihan na matinud-anon ng Kristohanon na nagkinabuhi sa tanang kahayag na nadanag kanila ug ang Diyos magabuhat alang kaniya. Kung ako ikaw, asa may imong piliyon kung gigamit imong utok ang Seventh Day Adventist na gisugbas impirno o ng Katolikong giluwas ug ang Diyos mo magbuhat alang namo. Ibalanse! Kung gigamit ba inyong saktong panguna-una, ana? Kung gigamit ninyo ang utok ninyo, naamang katay gitawag na itong freedom of religion, ayaw mo sige paghilabot sa Katoliko.
Sige ng Katoliko, magbuhat mo kalag-kalag, di ka magsige, magsaway dito. May uban, magpaatbang pagtrumpa. Sabi niya na, kaya mo aman ang doktrina, kaya naamang ginigugmas anong mga kaigsoon ang nangamatay. Wa man na maputol, kamo, kaya taman rin na, inigabuhi na, inigigpatay, wala na. Kaya naman, di naman na, naman na upos na ninyo, sa pagkulitahan niya ng 10%, di naman na mahatag-halad. Pero kami, dako kami gugmas mga kaigsoon, mo dito na yung kadauno o dos, mo bisita gano sa among mga minahalis kinabuhin mga matay, mo nagkot ni, halag ni ga, pag-ampo kami, wala, inigamatay sa tao, tama na rin yung gugma diha. Inigumaglubong, di na niyo bisitahon, gibungot na lang dito, gitubuan na naghagunoy, huwag kaming kining sagbot na tawag o baho-baho, mauna, kaya ano naman bisitahon dad, natural. Lawa naman may maana-ana. Sabi, magsige magbit-bit atong kalabura, ana. Luoya ninyo. Ha? Luoy kayo mo. Wawa, kanang inyo bitaw. Wawa, yun, nagkadimaon ng inyo ha. Ang bitaw nga. Ah, may ginoo ko. So, mahitungod atong ang tawag, aning ang kininga, saksing ni Bayral, basahon nato ning libro Saksing Jehova, unsay tinuod nga gitudlos Biblia niya. Basahon nato ni Sir adlaw sa mga minatay, da Encyclopedia Americana nag-ingon nga pipila sa mga bahin sa kostumbring na langkit sa adlaw nga minatay na subay nato sa usa ka druid, karaang Celtic nga kaparian nga mga seremonya sa unang Kristohanong kapanahunan. Ang mga Celt maya mga pangilin alang sa duha ka dagkong mga Dios, ang Dios nga adlaw ug ang Dios nga patay. Kansang pangilin gihimo sa November 1 ang sinugdanan sa Celtic nga bag-ong tuig, ang pangilin sa mga patay inanay nag-ugmad sa Kristohanong ritual. Naa di ay mo ani? Ano mo ani gitudlo? So, inyong tawag anong simbahan is resultas lipak na. Sige, tukod anong simbahan. Ninyo ang Saksing Jehova, si Charles Russell Tassel, yung sinamo ko mas katulig ko, wa may problema. Muwagi rin mo minteryo, huwag ka rin na, maligya mo dito, puto mamon, chichirya, wa may problema, sir. Bisan pag gadugan-dugan mo, goot-goot, bihas mga tao, wala na problema sa amo. Preparasit na inyong iladon, inyong patyon ang kalag di Diyos Imperno, sir. Gampo ko magano ni mga luwas ng mga kalag sa purgatorio. Kamo, sige mo, hatag na rin maampo, tawag anong niyang mahiluan ng mga kalag sa mga tao ba? Natural naman yung kasabaan mo. Daghan mo kong mga magasin dira Saksing Jehova, oh. Di ato manggali ni dira, oh. Ang mga pampleto nila nga ipanghatag, ipanglupit pa manggali na ako to, paglabog lang itong uban, huwag mo itong mabasa ito. Gugot-gugot rin sa itong mga files. Dagan man itong mga libro sa Saksing Jehova, panalitan, sir. O gatawag aning ni ang nakabasa aning ni ang libruha niya nito, o. Oh. Siguro ko, lag-lag yun. Naman, patuohon ninyo nga tawag aning ni ang diya sa inyong kano, pangutana si Jesus ba mao ang Diyos, ingaw dili. So natural, mutuho ang hilaw ng Katoliko ani nga wa pusod-sod si bahan, sulod ra dito sa tawag ani ni ang minturyo ay dalag kalag balaglag yun. Na samantalang ang Biblia gatudlo nga si Kristo Dios. Oh, tanawa yung Kristo, murag mamaliga ay tuba dito sa kilid-kilid, oh, ngayo og limos, ngayo daga ni Kristo, ana ba? Ya di pa gud maong-maong kaya tawag ani ni ang mubo kay buhok, murag di siya og kana bitong kwan. Bagong naupaw ba nga gitubuag buhok? Ay, rago. So, wala man tayo manghilabot ang Katoliko ninyo, pero nga nung himuon tayo man maoya manghilabot, ito'y kung ang isadaan na umsa. O niya, ilapan din mo, wala mo batasan ng mga Katolik fitipinder, basta kalagani ang isgutan, sir. Mahulog niya anag, wala mo batasan sa mga tao, sir, na nagwalig di mao. Si San Pablo nagingon sa Galacia Kapitulo 1, versikulo 8, sa matugubi nga, kung naay magwali o lahi sa among iwali na ebanghilyo, ipatunglo siya. Abo, ito saan pa mo pagtungloan mo rin? O, alam naman ito tungloan, sir. Kaya mo rin, bugat-bugat naman kayo ng klases pagka-istoryan San Pablo.
tumuhon. Mga nabitong kami, sir. Di man may hilig anang... Naamin mga formal nga kalihukan, sir. Like, for example, kining nga gitawag na to og mga simposyon. Naman may kuan, kining nga tawag na mga open forum. Yeah, na pwede mo salmot ba? Tributan lang yun sa lugar. Magmatuntag respeto ba? Kung nasik na ng laugaw mo di ha, wala. Oh, sos oy gapo feeling nga maayo ay maluwas pulos inventor man ang inyong nga tawag ani nga panudlo. inventor man sa inyong put. Kana po nga doktrina inventor po ng Ellen White. Unya si Ellen White wala na siya gitaga og kining gitawag na to og yabe sa gingharian sa langit para magbuot-buot siya. Ultimong duplicate wa mo gitagaan. O nga, mag-apil-apil mo, ana, kanang pulo, kasubo, nga apil-apil mo, nga alang ramnas mga tawag aning istalyeta, nga naulipon sa mga Egyptohanon, naulipon mo sa Egyptohanon, para mag-apil-apil mo, anang suguwa. Bot lang. Napaingon ninyo nga, simba ko na dito sa langit. Sabado, o nga, deklarasyon sa tagalangit, adlaw gabi eh. Ah, sus, ginoo ko, basahon na ko ning Biblia ha, nang gikuha sa inyong migo nga Isayas. Saan na to ni? Tawag aning ni ang Isayas 66:22-23. Kay niingon nga mulong tadangtod sa kahangturan ng bagong langit ug bagong yuta, nga akong himuon, nagingon ang Ginoo, mulong tad usab bangtod sa kahangturan ng inyong mga kaliwat, bersikulo 23. Matag bagong subang sa bulan, nagmatag adlam igpapahulay ang tanang tao, muduol ka na ko dito sa Jerusalem aron pagsimba. Asa muduol sa Jerusalem? Butang sagbuhol ubi ka ito. Abot na lang ninyo masunlago kaya mamahayag ko aron mangutana na kasako or akong pangutana sa imong topic yan lang sa ngayon mo sir kay wala ka mag-isweterig pamahayag sir nanubag tas mga isyo ani sir laugaw kayo manulog mo sir panlaugaw rin ng inyo sir mong paggamit anang mga tawag aning ang doktrina kristyana wapun mo kasabot ana dako na binuan sir pinabito manggamit mong libros katoliko niyang pataka-taka na mag-interpret as lang ba ang SDA ba ang nagpalansang ni Kristo, salamat na mahulay Sabado, sir. Sabat keeper. Abot, ikon sa ito nila sa mga bagong sabadista rin, sir. Huwag ko mahadlok nyo, sige sa magkakahadlok ka, huwag ginoo ka. Pero ibutang lang sakto nga kwan, sir, ha, ka nang mag-isotis ko at namig pag-order, sir, ka na. Pero minamintaryo ta, sir, isa tatadaldaan ni sir. Ika nang inyong buingan, magbanulod ko ba? So, ko ba? Para lang yun na mabalda ka ba? Kaya ang reason, ano, is kailak ko na yung kay mo. Aganta sa lang eh. Nanong yung relihiyon resultas lipat ba? Mateo 11:9 akusasyon. Mag-comment ang San Mateo 11:19 atong basahon niya kikinang ka nang giingon bitaw nila nga walay palahubog makasulod sa gingharian sa langit sa unato ni sir. So may ka-istorya ninyo anin niingon din niya di aniya ang anak sa tao o siya may kaon o may inom. Ug ang tanan nag-ingon, tan-awa ninyo kining tawhana, ulit og palahubog siya. So, mo ipasabot na nakita nis mga tao. Ibutang lang po, akusasyon nis mga tao. Asa man eh, nangakusar sila kay ilag yung nakita mismo, nangakusar kay wala nila makita. Nangakusar kay gibuhat mismo ni Kristo, o nangakusar lang sila kay wala buhata. So, gibuhat na eh. Ilalang di akusahan. Diba? So, imun anak ba ang tawag na to aning kuan? Is pareharo ko ano yung giing na ninyo ako ang brown is popular nga kaganina pa na ko na dawat gikan sa Shopee is kaning tawag aning ni ang Diyos-Diyos o ganting-anting. Dokumento ba? Diyos-Diyos anting-anting. Asa na? Manang, before mo manaway ani, mag-search sa mo sa mga historical ani. Iskapular ba? Ganun sa ani namugna? Kunya, sus ginoo ko.
Pagtubagon na nimo sir, ato lang to sa tawag na itong pag-live, lagi mo sir, na yun, ako na resbakan, kaya basta mga komentaryo ko sa mga wogawalo sir, dili ko pabalda dire sir, kaya mawala ning atong konsentrasyon sir. O, gay, morang na inyong gusto, puto ninyo ng guwan. Tama juga ang Katoliko Jud Badi ay ang gitukod ni Kristo. Basa og Bibliya, wala may mabasa ng Katoliko. Ingon ano na lang, kini siya tawag aning Ayokdo Harlison. Sir, kung na ako nabasa sa Biblia kaning term Katolis, sa Grego ha, admitahon mo ba? Baka kung ka, o giya ka siyawa, di mag-post ka nga, 70-20 anak siyawa. Suman, desisyon na eh. O lagi ba, day is day nga nung Sabado man ang ilang isunod, balo nila. Kaya paulipon sila sa balaod sa Hudyo. Ipadayag 3-9, sinaguga siyawa, diskus siya. Ano lang siya, tingnan mo ka, wala mabasa sa Biblia, Katoliko. What if na ako mabasa, admitahon mo alam ka siyawa, mag-post kasi ng Facebook, 70-20 sinaguga siyawa. Kaya di magbunin mo na ma-apply ng San Marcos 16-16, ang mutuog magpabunod maluwas, ang pananulo, silutan. Ah, nalang akong challenge ni mo, sir. Pagdasik na nangita ka. Sus, ginawag ko niya karon, may nga pagkag Romano, Katoliko, walas bibla. Kung naa-Japon ko'y mabasa, admitahon Japon mo. Maunay baruganan nga dili kay kining uban nga city basta nilang pod mutira respect religious freedom. Sir, basta ka lang yung isigutan sir, walay religious freedom ana sir. Anay religious mga amasayod ba? Sige, basaha kay naay Roman Catholic Church. Ah, gusto magka ka kanang Roman Catholic Church kid, mabasa na ko sa Biblia. Magpost ka sa Facebook nimo anak ka siyawa, sinaguga siyawa ning kwan. Saman, basahan ka na ko aning maayong balita, Biblia. Ingon mo ka, naas Biblia, basaho, naamas Biblia, Jod. Ginoo ko. Pasto lang na lang yung tao ninyo. So, maunang tawag aning ang kami, basta pagkangalan gani, nga kalag ng isgutan, is, ano, ana, sensitibo ang Katoliko, ana. Ah, sensitibo din. Mauning baliko na kong basa ha. Ang tawag ani ni sulat ni San Pablo nga to kaya Tito 1:13 og tinuod ang iyang gisulti busa badlunga sila sa walay pugong-pugong aron makabaton sila sa hustong pagtuo. Badlunga o pugong-pugong pagka wala tani ka badlunga kining mga kuan tokmo. Sige, so man, kondisyonan ka, kung mabasa na ako din aning sulod sa Biblia, kaya ingon magkagwala sa Biblia. Ingon ka nga, walay mabasang Katoliko sa Biblia. Tagaan ka kag Biblia na naay mabasang Katoliko. For the sake na tawag aning nang nangita ka. Ana lang sa, kaya ka na may una nimong gi-challenge ako. Basahan nga nag-ingon Roman Catholic Church mo, gitukod ni Kristo. Dili na mo yung challenge ni mo, sir. Ako rin mong tumudugang mag-Roman Catholic Church. Kung ngita ka po na sit, ajapon. Pero ang imong ingon ka ganin na, wala mabasang Katoliko sa Biblia. What if na ako'y mabasa? Terminong Katoliko. Mag-post ka sa imong Facebook, sinaguga, si Bindadbintas. Mag-comment ka din niya. Kung wala to, sir. Mag-comment ka si ang 70-20 sinaguga siyawa. Dali ha. Sa niya, angkon-angkon na sila sumalo. Madali lang. Sir, na ay Katoliko nga pala hubog. Unya ni Balin, o laing pundok. Unya ni Hawa. Asahag ni Unya. Nawala ang iyang pagkapalahubog o nagpasalamat ang iyang pamilya nga nabalhin siya sa laing pundok. Kay Kuno, maoy nagkapahunong sa iyang pagkapalahubog. Sakto ba ni iyang gibuhat, sir? Dili ang tawag aning ang gitawag na tuog ang sikta nga iyang gibalhinan, maunay nakapabag-o niya. Ang kabag-uhan sa atong kinabuhi kung naata sa mga bisyo, wala nagsumika diha sa sikta nga iyang gibalhinan. Naana sa atong kinabuhi mismo.
Nganong sa sulod sa Katoliko wala man siya magbago? Ha? Gitudloan ba sa spare nga maghubog-hubog sa? Gitudlo ba sa Biblia na nga maghubog-hubog ta? Doktrina ba sa Katoliko nga magdisyo ta? Dili, wala, wala yun. Manudlo ang Katoliko, anak. Wala yung kitagpare nga matapos ng mesa, atong badon, ang mga bisyo, atong i-apply sa itong kinabuhi. Wala. Bisan ng humili, wala. So kung na ay tao na nabali, naglaing sikta, nabago, ay gabago siya, wala. Nga no, sa Katoliko o sa gabago. Nasayaha ang gitawag na nagkabaguhan. Nalasin mo na. Kung magbago ka, naarna nimo. Di ka, problema. Nga naman lagi sa ubang mga sikta, daganda man gapong bulyagon. Tamay pala hubog. Tagaanta mag sampol. Nagtrabaho ko sa una sa tawag aning ni Ana sa Bunga City. Sa among doon, ako naman usan dito o gatong ang kauban na kung at laing lungsod. Ambot, kamusta na to siya? Kay naghan mo dito, namuli, kaya klaro ang trabaho. Kami na lang din buhan magtabilin. So, sige kong suglon atong tawag aning din again. Apil ka sa among pagsimba. Ko, no, mag-ikabulan mo ko siya ba simba? Yung sulod gusto niyang simbahan. O, sige ko nagwali-walihan sa niyo sa ngawan. Karon, pag uli na ko gigas trabaho, kung saan nangitabo, galigid-ligid, dito sa puno ang bansanita sa iyang suka kay nahubog sa tuba. O muna muna! O sumaya ito ni ka-istorya, ana, ang simbahan ba'y nakapabago niya? Ang ngalan ba sikta? Ang sikta ba'y gibalinan? Sa iyang kinabuhay, di siya magbago, bahala siya. Ha? Muna'y labing tinuod niya. Kaya muna gini akong giingon ninyo na badlong nga ang pare nga mga palahubog. Sir, ginabadlong man mo na sir. Naman ni disiplina anak. Dili man na parhag mga bata bitaw sir. Namuraraog ka nang hindi kasabot, munalam. Kaya magapun niya anak. Pero mupili sila sa gitawag na to o gatawag aning ang kuwan. Kining ilahar na. Okay, kadali lang ah. Susluoya. Membro rin mo, Anis, kuan. Hindi rin mo, sumpir na. Bato gusto pagsupak mo. So, kami gong Katoliko, usbunan ko, ha? Taata gitawag na itong religious freedom. Mabitaw nga, ang tao, wala na din eh sa simbahan. Nga kanin ni ang nipugnan gina siya sa simbahan. O, diri kita, patyon ka gili ka. Sige, badig ako, saksi, mayawon ka. Anili, ay nga na ang Katoliko. Gipahimangnoan na mo ang mga membro sa Katoliko nga mauni, mauna. Ang simbahang Katoliko, tinuod. Pag magbalintag laing sikta, muni atong sala nga mahimo. Kung musimba ta, ana, kung muamba ta, mag-apil-apil ta sila mga kasaulugan, mauni. So, hindi lang sila mamati, ana, wamilabot, ana nila. Oo, goon, saod mo dito. Inuhan ang problema. Basta humanata nakahatag nila ang moral. Oh. Kaya naman tayo gitawag ang freedom. No. Huwag may magpubong ana sa Kristo. Huwag man magpubong. Kaya dito, dagaging tinunan ni Hawa. Kaya panggignan ng mga tinunan. No, sibat na gapon mo. Huwag yun sa Kristo. Sige, sibat mo. Kaya panghihawan ka mo ron. Kaya, tikang-kang mo dito. Tawa-awa. Huwag yun, mana. Gipahunat niyo ang mga tinunan. Pero ang giingon ni San Pedro doon ni Ginoo, kaya naanani mo ang tanan. Sa sunod sa simbahan doon, naagapon tayo gitawag na itong tagawasan. Pero ang atong yung nag-ipinagpadako is ang paghatag nila og advice, ang paghatag nila og sakto na pagtulunan. Kung dili sila mudawat, magbuot sila gilaha, problema na na nila. Mabito na susulod sa simbahang Katoliko is naatay seminar, mga apologetic para maligo ng atong pagtuo, Bible study, etc. etc. So kung dili na ninyo ikinabuhi, sulod sa simbahang Katoliko, problema na na ninyo. Saba kayo, ngingon nimo nga di ka palahubog, palahubog man di ka. Asa man ko niingon mo palahubog ko? Masigdagan siguro nag-atuloy na yung dandang, taka lang kayo maritis. Nga nga nung sabid din nga nasuko man mo nga maumay tinuon ni maumay tinuon ko dito. Si Kristo bitaw sir, nasuko man. Ipangyabo, pumanggalit to niya nga naman. Pag once gani nga balaan nga mga lugar, natural. Bukatawa ka? Ang sabi nakabalaan, Desmond Tiro, number one, ang atong mga kaigsuonan dia, nga nangalangit na, nga na Santos, na ilang libong dia, balaan na.
O, ikatulo, ay kabuwa. Santos na misa, nadya gamisas father. Bala ana, di na pwede i-distract ni muda. Na magdadagang trumpa da, arun kang ma-distract ng gamisa dito. Bawal na. O, ikatulo, mga kalag sa purgatorio, holy souls of purgatorio. Tawag mo silang holy souls kay naana sila'y 100% gina sila nga malangit, pero gilimpuhan lang naan. Munang itawag na mo nag-holy souls of purgatorio. Malaan gani na imong program sir tapos imong son ipit na ay katawanan sir og naay panaanin sir ipit na sir kung nasuya mo sa inyong nasuya mo sa akong ipit ipit pag ipit mong inyo ang problema lang dun sa inyong ipit sir kadi mo ipit adili mo ipit antag taron nalungkot na lang mong suru-suru wag yung ipit to. Oh, sige mo ka magpangilan doon katuliko nga namda ka tayo freedom of religion. Eh, sa ito pa, ato ninyo, plyos lang dan. Ang katuliko. Ganun na, kasi, wag i-effect ng inyo. Sige lang mag-post anong social media, dukhaan na dami na gambay, congratulation, nag-inding dahito, wag yun, itubo ang inyong membro, mori Japan. Di ba? Wala sila ya santo sir, na sila santo na ana nila ang pinakasikat ana nila Babel na Santos, Judean Santos, Eric Santos, tanan ng mga Santos nga nagapidog Santos pero ay pinakasikat nila dili na i-claim kaya doon na yung mga evidence sir pensya nga ang claiming walay sumbanan sa amaan ng SDA nga na ako no luya na ako no sa una pero nabuntog 18 century ginoo ko pa niya Luna Badmoy Santos dili man na balaan iyang programa Brad ginyang programa balaan inyo ha balaan balaan mo ko sa balaan sir sa alig lang man ka sir kaya naaman kay anting-anting nag-post ko ano ba kaning akong brown scapular dito sa Facebook kauban aningi kaning lingin bitaw nga tawag aningi ang third class relic ipagkapina I don't expect na ipagkapina nga scapular naman tatu akong giyatawag aningi order sa Shopee so ipagkapinan o ga tawag aning third class relic ni Sinta kaya tawag aningi ang Rolando Rivi huwag akong masawap anak katong 14 anyos na Santos na namatay ano. So, tawag aning ni ang kuan, kining third class relic na siya. Unya, duhana ka ba kay napamaya kang Pope John Paul II, no? Saint John Paul II. Duhana ka ba kong relic? So, kaning niya, kung mangisyo mo ano nga tawag na to nga ako na lang nang giingon ano pagsuot kay dito slow yun eh, magkuhan mang good, sabal kayong ana na lang para kuhan. So, kung mangisyo mo ano nga gitawag na to anting-anting na, dapat taamu dokumento. Kaya wala mo dokumento is tawag anong niya ang inyo hana is kapitulo ba bersikulo laway kama but-butan ng inyo. Sabi, anting-anting. Kaming katoliko, wala mo nagdawat anang gitawag na itong anting-anting. Sa una na ako, ana. Pero once na nakabalo na tas kamaturan, di balibag na ako, na. Pwede ba na pwede? So, ang tinuod, ana, nga gi-accept sa simbahan maon eh. Dapat mo isyo mo ganting-anting na is naamoy basihan ba nga ang brown scapular is anting-anting ni adinhi mabasa unya gi-research sa dinyo na nga unsa ba ya story ani nganong na ani ginugnat na ni Katoliko i-research ninyo ba kay kami siya isa ang dulo ni Mama Mary ani sa dihang nagpagdagdag pakita siya ni kuan atong basahon ta kuning mga dokumento nato tawag aning ni ang para magkabalo mo. Na ipinagkakaraan ako anak nga tawag anang dokumento, sir. Di araw, sir, oh. Mutwa pa kumatao, ani, siguro, sir. Munang gisi-gisi na ni. Nakarecord ang tawag na to anang kining dokumento. Noong ika-16 ng Hulyo ng taong 1521, nagpakita ang mahal na birhen kay San Simon Stock. Superior General ng Orden Carmelita hawak sa kamay ang kayumangging eskapularyo
na ay sabi niya kaya San Simon, tanggapin mo mahal kong anak ang eskapularyong ito ng itong anang ng iyong orden. Ang sino mang mamamatay na suot ito ay hindi magdurusa sa walang hangganang apoy. Ito'y tanda ng kaligtasan, isa sa pagtatanggol ng panganib, isang kasunduan ng kapayapaan at isang palatandaan ng aking tanging namamatnubay hanggang sa katapusan ng panahon. Munang dili ganahan ang tawag nato aning demonyo. Ani, kay pag-order na ko ani sa Shopee, akong gisudlan na ko siguro ang demonyo to kung nahuna ba, ay nasutay. Okay, gag-cancel kay, nag-order ko lang item. So, nabos akong nahuna, sayang ano, demonyo gapugong, gidayon akong order, morning day, agaroon. Huwag mo na bili ni Mama Mary nga si bisan kinsa ang magsuot ni ani, malikay sa kalayos impirno kung siya mamatay nga naa ani. So mo nang namang ko matudaga kayo nga eskapularyo god nalangkat na mga ang gamay man na kayo nalangkat ang isa. Napalit na ako ni Pre Facebook na siguro na siya ang nag-blessing ana is katong mga traditional Catholic. Sige pa, otro na kong pa-blessing kay sa pare god kay traditional Catholic man god ang kuan. Hindi man siya kanang ato agyong aprobado gud sa Roman Catholic priest. Okay. Kung nang nag-order sa dagbago ani, hindi ka dako-dako. Naman yung pinakadako ani is wa na lang magkanin na lang sa medium. Ang itong gi-order. Tumasahon sa niya, hanlok ka, magkuhaan, suko kaayo, kadalin sa niya, suko kaayo itong si Badinas. Oh, sir, wala ganyan eh, mahadlok, magkuhaan, sir. Kaya unang-una, daggan kayo nagmimbro eh. Pero ang amo lang yung kahadlokan ba, sir, is kanang tawag, anong kalag, bitaw, anong gikuha. Kami mo din manubag, ana, sir, sa Ginoo. Ezekiel Kapitulo Ezekiel Kapitulo 3:18 ngadto 20. Kami gyud manubag ana sir. So para namo banguha mag members Katoliko inyong unsa man dalon bagkas inyong simbahan wa gyud man suko ana sir. Yun ay madok makuhaan. Pero pagdesit na ang kalag na inyong iladon kana ang among giprotektahan. Ha? Kana ang among giprotektahan. Kaya nga naman, pag matagat na sila sa impirno, kami ang manubag ana na nasayod sa kamatuoran apan wala namo sila pa si Dan-i. Maunang, mga alipuro siya, babagan, daan, para dili makadistract ang kalagma. Babagan, daan. Diba? Kamo, ayaw sa mong panulod-sulod anang mga simenteryos katoliko, pagkama mong inyuhang menteryo. Kanang, wag yung sagol ka katoliko, barito mo. Ito mo, ilubong. Uli, ito baga mo sa daplig kanitaan, punuag, libe, ito, lubong mo dito sa kabagnutan. Tanaw na ito na inyong menteryo, kung ano na, hilom, irni, maasin eh, background, check ni mong accounting, tagaw saw sa impirno, naas sa ilalom ba yung impirno? Abot lang, sigaingan mo mong nasa ilalom ang impirno. Basta mauna siya ang tawag na to aning bili ni Santa Maria sa Brown Escapular. Matipog sanay sir, manipog sanay ni amo. Pero kami nga nagtuo, hugot na pagtuo. Yaga na pag yung mga aparasyon, mga pagpakita sa mahal nga birhen, sama sa itong dibasa kaganina, is tawag na to anang diaprubahan din na sa simbahan. Kaya ang simbahan, dili na basta-basta mo aprubar o dili na iagi o sinakusako nga pagtuki. Dili porke tagipakitaan ka Ginoo, gapadamgo sa mga Ginoo, maingon nakita na ako ang Ginoo, Brad. Maingon na si Ban, okay, may problema. Sige, itong i-record rin nga nakita ninyo. Dili. That's under investigation pala. Mabito na nagdagan kayo mga private interpretation at nang tawag na ninyang private revelation. Kaya pa aprobahin si Ban. Ang tag-iya sa mentoryo tog buha ka bata. So manangin mo. Buka na nangin mo. Okay. Mga baga o daong man. Hilak mo protestante o di madala. Hilak mo lang sa mo sir. Sa akin nga.
Murabanis kanta bitawag. Aray, aray, nako. Tawang lamang ilang mga magsimba ka nako, sanglit ilang mga panundo. Doktrina ang kahulugan hini mo lamang utaw. Maunay mga doktrina sa mga pariseyo. Ilahan ang balaod kanang hini mo og tao. Ang gipasabot sa San Marcos 7:7 gadok kanang tawag natong doktrina o kanang tawag natong tradisyon sa mga tao hinimo sa mga pariseyo na nga wala dawata ni Kristo. Like for example, di ka pwede mangaon na di ka manghunaw. O sana sa gitawag nato o gadak kanang tradisyon sa mga pariseyo. Kaya kinang among tradisyon, gitawag ng apostolic tradisyon nga gipreserbahan sa sulod sa simbahang katoliko, pinaagi di siya sa balaan nga Espiritu Santo. Inyawa man niya mo. Kawang lang din ang kay gitukod na moong tao, upat ka Amerikano, 1863. Sa pero daw kung nga inyo wala out of context na sad sa parisyo daw kanang inyo wala out of context kaning amo gitawag nag apostolic tradisyon. Sabot mo sa apostolic tradisyon nga mga tradisyon gani nga giaprubahan under sa pagbuot sa mga apostoles nga gikan mismo ni Kristo. Like for example, si Santa Maria nagpakita dito sa Fatima sa tulog ka mga bata. Wala naman na sa Biblia na record. That is tradisyon di aprobahan sa simbahan, pinaagi sa pagbuot sa balaang Espiritu Santo. Authority ba? San Mateo 16:19. San Mateo 18:18. Muna nga, pag naagamit tawag na to aning mga private revelation, ang simbahang katoliko dili dahil ma-approve na unless and until nga iagi paginaog lalong na pagtuki. Apostolic kung na ang mga apostol kay Sabado man. Basahe ko ang apostolis Sabado. Kay basahan tikag ang apostolis Domingo. Deh. Sahe ko, nipahulay ba? Kung nasimba, yung problema. Pero ka na nipahulay yun. Nga mo man sa San Pablo, nagigdebate man sulod sinaguga. Nagkinabigay pas mga hudyo-bulo-hudyo. Nana mo si Bente Adventis magsimba, magkinabigay pa. Magdibatihal sa loob sinaguga. Kaya ang gibuhat sa mga apostolos, nulog magsinaguga ka mo, asa mo nulog? Tuas balays katoliko. Tuas kabidkot, ipangguyod itong mga katoliko. Huwag dito gagama o simba. Iuwat o skumkumputo ba? Pastila na lang yung taong luuya. Naiklaro ba? Nasa na hustisya na ni ano rin? Bueno, wala naman tayo igong oras mga suking tigtaminaw. Antod mo lang sa tawag aning kadali lang ha kayo. Ito na susunod lang po. Bagwalit pag isibo. The moment lang nato na itong mood kaya ni ang wala namang good day load, may expired namang good day ugma siguro or sunod adlaw. Ano, gandol-dool na ganyan itong kuhan. Ato sa ning basahon ninyo. Makalingaw man daw ning imong loud. Nalingaw ka sir, katawa lang sir, huwag itaw bayad sir. Duda na kuhan yung pagkatawa, dadalang kalagot na diba? Shout out ni Sox Flea. Daddy's, maayong unto ni mo, udan sa tawag ni ang imong pamilya. Okay, hi, salamat sa matugan si Angkol. Sa may boto pasabot ni mo, matugan si Angkol. Dali lang ha. Okay, saan sa nato ni Angkol? Okay.
So, wala naman tayo ibang oras mga sa kong pagpaminaw. Ang plans na ganyan, kiniinyong ubos nga sulugoon sa Ginoo, manamili ito kanya sa pagingon. Balay ko ng Diyos, mayong kunto ka natong tanan. God bless. Tasa, mamasa sa tagwana niya, kuminto. Hindi lang. Ay, klaro na. Panglawgaw or nag-inahaw ka. Dala nga. Lagi sir, naagaw na insulto sa akong papa nga saksi ni Jehovah sir. Yan to sa mambalay ni Ingon nga nialagi ni Brad sangyaw ni gisugo mas Ginoo. Tumag na yun akong papa nga doon sa mga pagsugo sa Ginoo. O niya, inyo ba nang naistorya ang Ginoo? Basta ang mga tao nga naadid to sa among balay sir nilakag yun walay tingog-tingog maulag yun sir nga mga bugs kayo ga na maangkon lang nga sinugo daw sila si Ginoo. Okay pero pangutan on dili katubag kay kwarta yun ang tuyo iniguman og sangyaw dool na yun og sobre kay halad na to para si Ginoo. Pinisa nga nung Biblia doon na maya bala ang mga santos nga nung sa inyo man mahadlok man inyong ipakita. Dali lang. Okay, dagang salamat o God bless mayong buntag ka na itong tanan. Inamin ni Patrice it Pilite Espiritu Sancti. I mean, may buntag, may unto, may hapon sa mga soke na ito ng mga abroad.